Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo na sab kamong pagdapiton sa pagpamatiw sa kataknang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi nga may magapagatod sa tawo ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kaginan ni Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanghinaot nga nakapagpalunan na kamustag sa tagsan yung mga lingkuranan. Uban usab sa tagsa ka mga reducit saron sa ingon ni ana mo inyo magamit sa pagpamati inyo nakaron sa pagtuo sa mga maturan nga mo ikapadangat ya kaninyo. Mga maturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga mong pagbasahon kanal diri sa pako ng Biblia. O kini nga tulumanon padayon patalingugan dinhi si Bihan sa Power Radio matag adlaw kita ang Domingo, matag gabi sa Domingo. Magsugod kita sa alas 7 gabi mulong tadangtod sa alas 8 sa kagabihon. O dito usab dapit sa Waikurat Radio FM, mabati usab sa Balingasag, mabati ang programa mga langitong lamdag sa kinabuhi, magsugod sa alas 8 mulong tadangtod sa alas 9 sa kagabihon. O sa Radio Ultra, mabati usab Domingo sa buntag, magsugod sa alas 10 mulong tadangtod sa alas 11 o ginguman sa Teleradio sa RPN, mabati usab ang programa mga langitong lamdag sa kinabuhi, magsugod sa alas 12 mulong tadangtod sa launa sa kahaponon. O dinhi dapit sa pulo sa Mindanao o sa Visayas area do na nakitay 22 ka mga istasyonan. Dili nato tagsaon og mensyon tungod kay nakapaka-importante ang mga oras nga atong gigahin para sa importante nga atong pagaisgutan ang pagtubag sa mga isyo sa kaatbang namo nga si Mitchell Bindilio. O gining higayon na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Kumusta og mayong gabi usab mga igsoon labi na diha sa PBCM compound, kini ang inyong igsoon sa kahanginan makig-uban Evangelista Brother Hernaldo Pipi. Ug karon ihatag ko kamo sa usa kauban pa nga ministro. Kumusta kaninyo mga iglanong mga igsunan, kinyong alagad sa kahanginan Evangelista Brother Gisrel Macarayo nga mo'y usa nga makiguban yung takna. Haron sa pagpadayon mga kaigsunan, ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo haron sa pagisgot sa tema. Nining higayon na karon mga kaigalan ug mga kaigsunan, ang tema nga atong pagaisgutan ang kabahin mahitungod sa pagtubag nato sa padayon nga isyu. Niadto mga miaging Domingo among gisaad. Nagpasidaan mi daan nga kung depende sa kibo sa among kaatbang nga si Mitchell Bindilio, doon na po'y among pagaisgutan ang Pikas pod nga naa sa Pikas Planeta pod nga nangataki pod sa PBCM. Pero kining bahina karon i-google lang sa nato atong i-focus sa isyu ni Mitchell Bindilio kay doon na siya mga pipila ka mga isyu ni atong miaging Domingo. Unya doon na po'y naapikhan mi sa oras mo nang padayonon namo ang amo usab nga pagtubag ni atong miaging Domingo, ikarga pod namo ang iyang isyu ni atong miaging Domingo. Sa gabi kay ang mga gibilin namong pangutana dili naman to matubag niya kay gadungan man ang among oras. Busa nini karon kung naglantaw sa YouTube adtong miaging Domingo sa gabi makita niya ang akong pangutana, ang pangutana nga among gihatag didto kaniya, leksyon nga iyang tubagonon, ambot og tubagon ba niya sa iyang programa karon. Yaw-yaw siya karon sa dito sa Dipolog, hook up sa Balingasag kay ipabati lagi niya ang iyang mga isyu dinhi kanamo. Busa nining higayon na karon ang ato diha ang prinsipyos mga ministros PBCM dili namo pasagdan nga ang among baruganan kun dunay muhisgot muhilabot paghisgot lang walay problema pero atake na gani diha na ang problema dili namo pasagdan labi na kami nga mga ministro sa PBCM. Sa Biblia brother na naaba sa balaang kasulatan Na Brad Macarayo basahon ta ang Roma kapitulo 14 bersikulo 16 ang atong basahon.
busa ayaw ninyo tuguti nga panamas-tamasan pagsulti ang gipakamaayo kaninyo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan na agyud ay sa Biblia nga dili tugutan nga adunay manamas-tamas, adunay magatamay sa ginapakamaayo ninyo. Busa kung doon na may mutamay sa PBCM, sa among doktrina, sa among pagtuo, ihatag po namo ang tubag, pero ang husto pong tubag. Wala po'y tubag nga among pagabuhaton, kung wala po'y nang hilabot namo, focus doktrina. Nga naman, wa may nang hilabot, wa may tubagunon. Kaya ang prinsipyo sa PBCM, dili gyud may manghilabot, basta dili lagi hilabtan kuhiton among doktrina, pero gilabtan diya na magsugod. Ang problema, sa balang kasulatan na abag yun sa Biblia, Brad Jisrael, Doon na. Niya itong mabasa diri sa Proverbio, Kapitulo 3, versikulo 30, gingon, ayaw pakig-away sa katao sa walay gipasikaran kung siya wala manghilabot kanimo. oh, busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, nagyuday sa Biblia, nga ayaw pakig-away sa usa ka tawo kung siya wala manghilabot kadibo. Busa, kung panalitan hilabtan ang imong ginapakamaayo, diha na. Ang imong baruganan, diha na. Magsugod ang tinubagay. Ingon ana nga sistema. Sa stand sa mga ministros PBCM, kung muhatag mig tubag, labi na sa iri, dili mig hatag og tubag. Sa mga wala namo mabati, diha na mo gawas ang among mga tubag. Ginamit ang bala sa diha. Prinsipyo nga gitudlo sa balaang kasulatan, dili ka maghatag og tubag sa wala pa nimo mabati. Wa nimo madungog ba? Nabas Biblia, Brad Hernan, kung atong basahon ang Biblia? Na Brad Makarayo sa Proverbio Kapitulo 18 versikulo 13 ang atong mabasa. Kadtong maghatag og tubag sa wala pa niya madungog moy usa ka binuang og kaulawan alang kaniya. Busa sa balaang kasulatan na agyo di ay nga giingon nga dili katong naghatag og tubag sa wala pa niya madungog moy usa ka binuang og kaulawan alang kaniya. Ingon ana ra nga sistema. Kung magtubag-tubag ka unya walay imong gitubag, walay nang hilabot nimo, sikinsa ka man nga maghatag-hatag tubag. Pero og doon na may mga isyu nga gibuhian, diha na magsugod unya ang tinubagay. Diha na magsugod. Pero sa balaang kasulatan, giingon sa Biblia nga kung maghatag og tubag, doon na kay nadunggan. Busa kung doon ay tubag nga gibuhat ang mga ministro sa BCM kana doon ay nadunggan. Og ang among prinsipyo sa pagtubag, plastada, andam kanunay ang mga ministro sa PBCM. Si bisan kinsa mang mukuhit, si bisan kinsa mang muatake, andam tagana ang mga ministro sa PBCM sa pagtubag. Sa balaang kasulatan, sa panahon sa mga apostolis, gibuhat ba nila yun na Brad Jisrael nga ang ilang kaugalingon ready kanunay sa pagtubag sa mga atake, sa mga pangutana, o sa mga hilabot nila? Nabas Biblia? Nas Biblia nga andam sila kanunay sa pagtubag sa bisan kinsa nga mangutana. Dili pareha ni Bendilio, ay usan ako basahon, dili pareha ni Pastor Bendilio. Dunay mangutana niya, dili niya tubagon. Ngano? Muuna siya kasok ano niyang nangutana niya. Sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 15 gingon, hinunuwa, sa sulod sa inyong kasing-kasing katahain ninyo si Kristo ingon nga Ginoo. Kinahanglan andam kamo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa nga mangutana sa hinungdan sa paglaom nga anaa kaninyo. Hinuon buhatan ninyo kini uban sa kaaghop og kataha. Busa sa Biblia, andam kanunay sa pagtubag. Mao na ang mga ministro sa PBCM kami, kung maghatag mig tubag, dunay nadungog. Kung maghatag mig tubag, nagpasabot, andamis igtutubag. Si bisan kinsa nga mga take, unsa ang iyang atake? Matod pa na niya? Nagani ang iyang atake. Di ba kining iyang atake? Siya rapod mo oy naga? Pero may isang malaksang buhok na sukay pagyapan na. Pero sa Diyos, manay kanang buhok, mahulog.
sila mga pinaday sa kay bakit ang pabuti mo ka sila umangod-ngod. O nag-ingal nga, naining panahon na alakan sila hapsyap. Postag ka diot, katawa. Kanang yaga-yaga. Sa iyang sinulsiyang stand, matod pa na niya, nga kundi mag maihap gina. Siyo ba Dios ba Brother Hernan dili? O na Brad makarayo atong basahon ang Deuteronomio kapitulo 10 bersikulo 17. Sa imong tubag, kay si Hiuba nga inyong Dios, gingon dire. Siya Dios sa mga Dios o Ginoo sa mga Ginoo. Nga dako nga Dios ang makagagahom ug ang makalilisang nga walay pinalabi sa mga tao dili usab budawat og ipip. Oh, busa siyo ba Dios? Oh. Karon adto ta ni Kristo. Si Kristo Dios dili. Dios ba Brother Israel? Dios. Niya itong mabasa diri sa Juan Kapitulo
1, versikulo 18 gingon sa pagpahayag sa balang Sa kasulatan. Bibliang Katoliko Sa imong Bibliang Katoliko nga adunay pag-imprimator ni Julio Cardinal Rosales ug usahan sa pagsulat sa mga scholar ug protestante sa Biblia. Niya akong basahon sa 18. Wala pagay tao nga nakakita sa Dios ang bugtong anak sa Dios nga pinangga kayo sa amahan maoy nagpadala kaniya. Bosa, ang atong Ginoong Kristo Oo. Dios. Karon siyo ba Dios, ang anak Dios, adto nang putas Espiritu Santo? Sa Biblia ang Espiritu Santo Dios na. Mabasa sa Lucas 2:25 hangtod 29. Palihog pagbasa Brad Hernan kay atong susihon ang Espiritu Santo Dios. Lucas 2 kapitulo 25 hangtod sa 29 ang atong pagbasa. Sa kapitulo 2 bersikulo 25-29. Og ditoy usa ka tawo sa Jerusalem nga ginganlag si Simeon. Og kining tawhana matarong og masimbahon nga nagpaabot sa paglipay sa Israel og sa Espiritu Santo. Diha kaniya. 26. Og ipadayag kaniya sa Espiritu Santo nga siya dili una ang mamatay samtang dili pa siya makakita ang Kristo sa Ginoo. Og minanduan sa Espiritu siya misulod sa templo og sa diha nga ang batang Hesus nadala na sa iyang mga ginikanan ngadto sa sulod aron pagahimuon sumala sa nabatasan sa kasuguan. 28. Si Simeon migakos kaniya diha sa iyang mga bukton ug midalayig sa Dios ug miingon, Ginoo, itugot na karon nga ang imong ulipon magabiya nga malinawon sumala sa imong pulong. Busa sa nabasa sa Biblia kini Simeon, giingon tao nga masimbahon o giingon ni gipadayag kaniya sa Espiritu Santo sa bersikulo 26. Oh. Nga siya dili una mamatay samtang dili pa niya makita ang Kristo sa Ginoo. Kinsay nagpadayag niya? Ang Espiritu Santo. Ang gipadayag, di sa siya mamatay, kung dili pa niya makita ang atong Ginoong Hesukristo. O minanduan sa Espiritu, siya misulod sa templo. O mi kubo lugar. Diya sa iyang mga bukton og midalay sa Mapamatud-an gid sa Biblia. Niya itong mabasahon sa Bibliang Katoliko lang gyapon sa Buhat Kapitulo 5 bersikulo 1 lapos ngadto sa 5 diutay nga kasaysayan ningon. May magtiayon nga si Sapira ug si Ananias ug si Sapira nga nagbaligya silang katigayunan apan gikuhaan ni Ananias ang halin ug nasayod niini ang iyang asawa. Ang halin na nahibilin gitugyan niya ngadto sa mga apostoles. Si Pedro miingon kaniya, Ananias, nganong nagpatintal ka man ni Satanas og namakak sa Espiritu Santo, pinaagi sa pagtipig og bahin sa halin sa katigayunan. Sa wala pa nimo gibaligya ang katigayunan imo kadto og sa dihang nabaligya na ang halin imo gihaponan. Nganong gibakakan manimo, ngayon yan. Ang imong gibakakan dili tao kun dili Dios. busa sa gibasa sa Biblia, may magtiayon nga si Ananias o si Sapira. Nagbaligyag katigayunan. Ang halin, gihatag, gibutang stilan sa mga apostoles. Gipangutana, Ananias, naunsa bang giyawaan man pag-ayo, kay usara man kabahin iyang gibutang stilan sa mga apostoles. Ananias, naunsa bang giyawaan man pag-ayo sa ang imong kasing-kasing? Og namakak sa Espiritu Santo. O, naayang ibakan, Espiritu Santo mo na. Dili kami, itong mga tao, mga apostoles, ang imong gibakakan, kung dili ang sa pinasugdan sa istorya, ang Espiritu Santo. Sa diya,
dili nimo na angay ikapangutana. Busa, kining among tubag amo ka among tubag. Kini ba? Biblikal nga tubag. Ang pangutana, naihap ba sa among magtutudlo ang among buhok? Kami rarabay na hibalo ana. Kami ray na hibalo. Sa mga wala magtutuo di gina mahibalo. Matthew 13:11, Marcos 4:11, gisa marayas ko na. Nadia. Bisan pang tinago sa gingharian sultihan ta kabindilyo. Ang tinago sa gingharian sa Dios ang mga tao ra sa Dios na hibalo. Kung unsa ang milagrong gipakita, kung unsa ang binuhatan nga gipakita, kung unsa ang gipakita aron lang mutuo ang tumutuo sa Dios, ang katura rabang tumutuo og ang Dios ngayang gituohan mao rabay na hibalo. Pero ang outsider nga magyuyubit parehan nimo, magpadayon sa pagyubit. Ingon na nga sistema. Sa balaang kasulat Oo. Kaya ang iyang nasabtan, murag literal ra kayo. Na, Brad Makarayo, ang imong gipangutana, basahon ta ang sita sa Juan, Kapitulo 15, versikulo 13, o hangtod sa 15 ang atong Kapitulo 16. Kapitulo 16. Oo, sige. Inigabot sa Espiritu Santo, ay inigabot sa Espiritu sa kamatuoran, kini siya mao ang magtultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Kay siya dili magasulti sa iyang kinaugalingong pagbulutan. Hinuno ang iyang madungog, mao ang iyang igasulti, og ang mga butang nga umalabot iyang igatug-an kaninyo. 14 siya magapasidungog kanako kay siya magakuha man sa mga butang nga ania kanako ug iyang igasagwilon kini kaninyo. 15 ang tanan nga ginahuptan sa amahan kini ako mauman gani nga giingon ko siya magakuha sa mga butang nga ania kanako ug siya igasagwilon kini kaninyo. Busa, giingon og ang mga butang o malabot iyang igatug-an kaninyo. Busa, sa nakasulat sa Biblia ang Espiritu Santo na hibalo sa butang o malabot. Busa dili na nimo angay ipangutana kanamo nga PBCM. Dili nimo angay ipangutana. Kay kun ipangutana sa iri ko nato gibuhat namong tubag. Gipalupat di mo imong tingog gikan sa dipunog paingon diri sa balingasag hook up. Ang problema kung makapa Tago ni nato be. Indot unsay gisulti ni apostol nga si Pablo sa balaang kasulatan kaganiha? Ha? Napara ba sa Biblia
Nawanta ang iyang pagtubag sa pangutana o giunsa niya. Pastor, ngayong gabi ako pangutana sa mga pastor kay kamo. Naan karon ang akong pangutana mao ni gihap gapod ni Kristo ang imong buhok o pila na kabuok pastor o istoryan. Oh, paminawan ta. Tagka ni Kristo ana og pila na kabuok lugar sa imong buhok. Daghang kay salamat ana imong pangutana. Listeners, wa ka naulaw sa imong gidalang programa, nagdala ka sa programa nimo tingog sa kamatuoran, aha nimo gipangamuti ang imong titulo nga dala nga kamatuoran. Munay tinubagan sa kamatuoran. Oh, na. Pag walay kamatuoran, Oh. munay tinubagan. Oh, na. Muna. Di lagi ta manghilabot. Kung manghilabot, doktrina. Ati man na, focus. Ipalambo ang inyong doktrina. Pero kay imo man gipalambo ang imo pagkahilabtuno sa bisin, agwanta. Pang ka pag-istorya. Na kay problema. Ha? Hindi liyo. Ha? Tekstera ninyo.
paminawan. Yaw? Ah. Pastor, lumati ko sa oras sa bibisyan ng sasakot sa daipati kaniha. Para na po, Pastor. Ako ko murat kakiligid kayo yung kahintang sa buksin sige ka nagpanuntok pero wala puntos. Oro niya ako na matikdan. Salamat sa pulang kuni. Salamat sa iyo. Wala pa. Okay na iwan ang opinion. Asa man ko nagtakilid. Naman yun, ano ko po na, nilog siya ni mo po tayo natakilid ko. Na? Unya, wala mo matubag, pero kini, tubaga. Version Biblia sa balay nimo. Hala sige, okba ko na. Okba na. Bitagaan ta ka og tagaan ta ka og problema. Okba hurot gikan sa unang panin. Hotda ang imong 38 ka Biblia. Tan-aw. Makarayo kay Ah. siya. Oh. Kung ikaw kasumpay ka man sa mga apostoles, dapat ang imong batasan sama sa mga apostoles. Oh. Ang mga apostoles kung may mangutan nila, andam sila sa pagtubag. Oh. Ikaw nga pangutan noon, motubag baka. Oh. Nasuko. Unsay gisulti? Mas masuko ba sa mga listeners? Oh. Atong balikon gani og unsa ni pagkasuko, gitarget ra ba dayon niya ang ato magtutudlo ini? Na? Gitarget niya. Na masangil ra ba dayon ni? Na masangil? Ngano man? Oh, nagkapuliki kay nagtuo siya kining rasuna. Membro ten linis PBCM. Aha, baba. Ato guning balikan guni iyagong ang iyagong iyang pagtagaw-taw gud ato nga gipangutana siya nindot ra ba unta ga pangutana kay siya na unta mo pakita siya gilas niya sa iyahang tubag kay iya ko nang pinangutan-an, ha? Niya, babalikan ta pag paminaw niya. Oh. Pastor, ngayong gabi ako pangutan na sa mga pastor kay kamuman ka ang mga Adventist ang nagdala sa kamaturan. Naan karon ang akong pangutan na mauni. Ginap po ni Kristo ang imong buhok o pila na kabuhok, pastor. O istoryahan ba usab ka ni Kristo ana og pila na kabuhok lugas ang imong buhok. Dagan kay salamat. Ana ini mo pangutan na si Kristo dili ako. Wa man ko ta ingon dili na ami Kristo dili. Ami Kristo dili ako. Di man Ato ipakita niya. Tanawo og giun sa ni pagtubag ang nangutana texter. Di ba yato pastor? Di ba yato ministro? Dili ba yato magwawali? Pangutana karon kung kinsa ka to nangutana, iya untang hatag tubag konsiderahan niya ba? Kay ngano, iya man ang prinsipyo gud nga pinangutanan. Oo, na Brad Makarayo kay siya god. Unsa to Brad Jisrael tingog sa Kamatuoran. Tanawon taning iyang kamatuoran ug asa ning iyang tingog kutob ug di ba ni pagaw-pagaw karon ha. ana. 4:6 ang imong giingon nga sitas Brad Makarayo sa Kolosas. Himua nga kanunay magmadanihon. Kana bang kalma ba? Ang inyong sinultihan, tinimplahan og asin. Nga tungod niya na ang inyong mahibaluan kung unsaon ninyo sa pagtubag kang bisan kinsa. Oh. Natanawa. Klaro. Tinimplag asin, buti pa sabon.
sa mga ministros PBCM, tubaga ang mga pangutana. Oh, nakaroon og may magdaghan. Sos juta ra gyud kayo og kwintahon. Ngano man? O ngo. Niya atong mabasa diri sa nakasulat sa Juan kapitulo 18 bersikulo 9 lapos na ngadto sa 10, giingon kini aron nga matuman ang pulong nga iyang gisulti sa mga gikatugyanan mo kanako. Sa 18, kapitulo 18, bersikulo 9 ug 10. Niya. Sa 10 nang giingon, unya si Simon ug Pedro nagdalag espada ug milanit niini ug iyang gitigbas ang ulipon sa labong saserdote ug napalungan kini sa tuon niyang dalunggan. Ang ngalan sa ulipon mao si Malko. Busa, sa nabasa sa balaang kasulat. Napa? Si Apostol Pedro, apostolis ni Kristo. Layo ra kay Ines Bindilyo kun huna-hunaon. Pero ang atong Ginoo Kristo, sa diya nga nagsulti si Apostol Pedro bayes kamatayon, si Apostol Pedro ni aksyon gani baba gani ana kay dipinsa niya atong Ginoo Kristo. Unsay prueba Brad Hernan? Basahon ta Brad Makarayo ang Mateo 16 kapitulo 21 hangtod sa 22 ang atong pagbasa. Sukad niya tong panahon na gisugdan ni Jesus ang pagpahayag ngadto sa iyang mga tinun-an nga kinahanglan moadto siya sa Jerusalem ug magantos sa daghang mga pagsakit nga paghimuon kaniya sa mga ansyano ug sa mga saserdote nga punuan sa mga eskriba ug pagapatyon siya. Og sa ikatulo ka adlaw pagabanhawon siya 22 og ipinig siya ni Pedro og gisugdan siya sa pagbadlong niya nga nag-ingon, pahilayo kana Ginoo, dili gayud kana mahitabo kanimo. Ang 22 Brad Makarayo. Oh, busa, giingon palayo ka na gikan kanimo Ginoo di na mahitabo kanimo. Pedro ang Dios ngayang gilagaran. Unya,
Na tanawara. Na pinapusuran sa yuta. Kinsa nagsulti si Kristo, di ba? Karon kay si Kristo man humastulok adlaw di ba banaw siya? Pangutana. Si Kristo Ba itong babasa diri sa Lucas Kapitulo 23, versikulo 50, lapos na ngadto sa 53, gingon. Ug dihay usa ka tawo nga ginganlan og si Jose, nga taga Arimatias. Usa ka lungsod sa taga Arimatea. Usa ka lungsod sa mga Hudiyo siya sakop sa Sanhedrin, ug usa siya ka tawong maayo ug matarong. Nga wala muuyon sa ilang gilaraw ug gibuhat, ug siya nagpaabot sa gingharian sa Dios. Kining tawhana miadto kang Pilato ug kaniya iyang gipangayo ang lawas ni Hesus. Og kini iyang gihugos og gilimisan niyag panapton nga lino o gipahamutang sa usa ka lubnganan nga kinubkob diha sa kilid sa pangpang nga wala pagayod kalubngi. O na. Gyud si Kristo mo nangunay nga niadto sa lubnganan. Gikuha siya ni Jose nga taga Arimatea. Kung napas bindilyo. Ug na problema ka. Nya, karon ano do? Kung wa pa nimo kuhit ang mga PBCM kining among programa dire kining microphone gigamit na mo ni doktrina. Pero kay nang hilabot ka man, bungas pa kay labtono nimo kini mo i-resulta sa tubag namo. Busa kami mao dito tama. Pumay magbuot na mo. Kanang imo pagkahilabtonon. Nya, ang pangutahan na karon, nakapatas ka na do. Ha? Wa na matubag. Na mao man na ron ang pangutana ang atong Ginoong Kristo. Parehas na guna. Naiyap ba ang ha? Makatubag makakana. Sayo na kayo na pangutanaha, oy. Sayo na kayo na. Naihap pa imong buhok. Kinsas mga apostoles ni Kristo gihap ang buhok. Kinsas mga propeta gihap ang buhok. Kinsa ang nagtuo sa Dios sa unang panahon nga giihap yang buhok mo ng kabag-on. Ha? Sige, gibutang ang ngalan, gibutang kabag-on siyang buhok. Basa. Basa sa Biblia. Kay mo man ang problema. Kay ikaw may nangutana ana, gibalik ka lang namo. Gitubag naman namo ang among side. Sultihan ta kabindilyo bisan pa ang Dios magpakitag kaayuhan ang mga yubitan di gina mutuo bisan pag unsao na. Pero sa mga tinun-an ni Kristo bisag wala maiha wala na sila mag-ilas tawhanon pag-ila. Unsay prueba ni ana kung atong basahon Brad Hernan ang Biblia.
Basahon ta Brad Makarayo ang ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 16 ingon ini ang ato mabasa. Busa sukad karon among mahibaluan nga ang tao dili na sumala sa tawhanong pag-ila ug bisan tuod dihay panahon nga si Kristo among nahibaluan sumala sa tawhanong pag-ila. Karon wala na kami magaila kaniya sa ingon. Busa, ang atong Ginoo Kristo na ipanahon giilas tawhanon pag-ila karon wala na sila mag-ila ana. Busa sa mga magtotoo ni Kristo, do panahon rutinan niya, unya bisag walay uang niya matinunan. Brad Israel, nga atong basahon Biblia. Nga ang pagsabot ibindilyo nga atong magtutudlo, material na kayo. Ang mga dili magtotoo, material lang magtuo ngadto sa Dios tama ni Kristo ba? Jutay nga kasaysayan. Si Kristo gibato gani sa mga tao. Kasi si Kristo dili Dios kay tao ra. Niya atong mabasa. Nagpaka-Dios nga sa Oh. tawhanon. Tao ra man ta daw sa Kristo. Niya. Sa 1 Kapitulo 10, versikulo 32, ng lapos na ngadto sa 33, giingon, og kanila si Jesus mitubag nga nagingon, gipakitaan ko kamog daghang maayong mga buhat, gikan sa amahan, unsa ba niining buhata? Nga, hinungdan nga tungod niini, inyo akong pagabatuon, tubag din sa dili magtotoo. Kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nagingon, batuon ikaw namo dili tungod sa imong pagbuhat og mayo kun dili tungod kay nagpaka-Dios ka man nga tao karaman unta. Busa, sa nabasa sa balaang kasulatan, nga ang atong Ginoong Kristo nagpakitag maayong buhat. Pero ang atong Ginoong Kristo, gitinguha pa nila. Nibiya kunos PBCM kay nakasabot siya kuno kamatuoran. Baka kunong gisulti kuno namo. Niya ha? Atong pamation. Niya. Tawa tungkol sa akong pagpaminaw sa imong programa sa B-Radio sa Balingasag. Ako mismo mitay sa usa ka ministro sa PBCM nga si Brad Juan Mangalos nga muhawal ako sa pundo sa PBCM. Kaya ako nasabtan ang pagkamini nga Espiritu Santo ni Tomas Yoyo Sr. Kaya ako mismo dugay nga panahon membro sa PBCM. Nakakita kan Tomas Yoyo Sr. nga nagangkon nga siya Diyos Espiritu Santo kay kusog manigarilyo o palahubog. Sa dihang akong giingan si Brad Juan Mangalos nga mihawa ko kay naabay Espiritu Santo nga palahubog ang tubag niya nako kanala ba di ay ang pagpanigarilyo ni Master makawala sa akong pagtuo kang Master nga katumanan sa Diyos Espiritu Santo. Akong auhag sa mga membro sa PBCM nga nakasaksi mismo ka tumasin ni Senyor nga manigarilyo palahubog og daghang mga asawa padayon bagi hapon og tuo niya sa iyang pag-angkon nga siya ang Diyos Espiritu Santo. Nagpasalamat og dako nga may programa sa Pastor Bendelio ang ipasabot nako sa kamatuoran og dinhi akong nasuta nga dakong mini ang pagka-Diyos Espiritu Santo ni tumasin niyo, Senyor. Okay, mga igsoon, imo na siya. No? Salamat kayo po nga nakaalimad-mad na ka. No? Unang-una, kung nakita ni mo na, kung maunay nahitabo, kay ikaw siyempre, nakita mo ka. No? Now, Proverbio 16:20, unsay gingon, kung tinuod galing, nga nakita ang Diyos ni mo, muna imong hinungdan nga usa kang mihawa tungod sa mong buhat. Basa, 16:20. Basa. At daw nga walay kapuslanan, nagala lang og daot ang buhat ug diha sa iyang mga ngabil adunay mapasunog nga kalayo. Kanos amang ka makakita og Tanawa ha? Ang texter, dili na mo ipadapat dito. Okay na. Ang PBCM baya, wala ba'y namang higot? Wala na siya ingon nga ang PBCM kung dinahon ang tao nga mubiya. May kagawasan ang tao sa pagsulod sa PBCM, may kagawasan sa pagawas. Depende ra na sa tao. Ana ra sistema. Way makabuot. Kaya ang matagtang
pinihawa si BCM. Ako lang daan, puston ta ka. Puston ta ka. Buti. Na, di magini bakak tumaga. Akong mga pangutana, og kaya ba nimong tubagon sunod Domingo? Kung gilantaw nimo sa YouTube ang programa, ang among programa. Karon din na. Tanawon ta. Oy. Ang pagbiya sa tao nawa mo biya. Si Kristo sa ato ni Kristo wala. Na Brad Makarayo atong basahon ang Juan kapitulo 6 bersikulo 60 ikamata sa 66 60 unahon sa pagbasa. Daghan sa iyang mga tinunan ng ilang pagkadungog niini na nag-ingon, lisod kining sultiha kinsa may makapatalinghog niini. Oh, 66. 66. Tapos nini daghan sa iyang mga tinunan mitalikod ug wala na managpanglakaw uban kaniya. Oh, busa. Mo tong Ecclesiastes 1:9 ang namao kaniya tumamaugma. Katong gibasa ni mo Texter, mo ni Apostol Juan. Sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 19 gingon sila na mahawa gikan kanato apan sila dili ato kay kung sila ato pa magpabilin sila unta uban kanato apan na mahawa sila aron makita nga silang tanan dili di ay ato. oh, busa sa balaang kasulatan ang atong Ginoong Kristo gibiyaan ang ilang gisulti, lisod ning sultiha. Pangutana, bakit Hoy mga oras